guys, madung adlaw na tang tanan. So karong adlaw day guys, dakos puno as kakao kay nagtanaw kog na nabay hinog. Before ko mulakaw day niliksi guys kay ipa-check up sa center kay basig na doktor ron, manghimasin tag na doktor kay giubo lagi. Sige guhutoy uy day. Chinita na kag mata. Chinita. Mata. Dahil kakao da guys, anong daga nagbunga. Diyan ako kay Boog. Ano ba ni? Tay, hinog ito rikit. Ano dito? Hinog na ba ni? Kuabing ka? Ikaw sa kabing? Ako na kailis na ko. Oh my goodness. Are you out of your mind? Mind you go out. Yeah. Bitaw. Saka sa bing. Di ba ko kasaka? Siya. But bing. Lara ko. Lagi. Na may mga sam. Tanawa na di. Ano lagi na ko? Ano all ko? Haba uy. Taku. Kaya ato lilis na pisa mo. Lagi na siya. Naro mahukod ring buho. Mukhang delikado nan. Ala bing. Naganing na bitaw ko. Kuabing ka? Bing. Wingit-ngit. Sige, magkag-tiktok, Bing. Na, Bing. Uy, di hinog balberi do kabuok. Kuha ba? Kay atang tapson. Ikaw kasaka ka. Oh, ilis na ko. Mo gani. Tay do kabuok malberi to hinog. Puungan na pud na kay habog na. Wa mo nang wa na dyan ang munga. Ako pakita ko. Uy, di pusuunon ah. Ay, ma'am. Taas na bitang puno. Okay na na. Lusundang ka kay puungan. Pataas na lagod na. Dari kusad guys kay kanipuhon og maka kwarta na ko. Ni ipaadyo kay magbuhi kog baboy. Buwa si eh. Ano isid pag di baho. Ad man ni sa baboy man dyan sa una. Tunay baboy namang sig kabuhi. Diya kay wa naman dugay naman nga panahon nga namin nagkuag baboy. Marag kuloy antas Ginoo sunod buwan magbuhi kog baboy. Yang orang barato na pagbaktin ron. Wala ka na, Bing. Sundang kayang puungag malbiri. Sige, ragod na mo taas. Grabing tapuan na. Ay, nanabay ko basa to ah. Talihinog. Talihinog. Bunga, hinog. Hello guys, nahuman na dahil magpa-check up. Grabe, grisita lang naghana. Dahil dami lati ali na ni Udto. Ay, lati ali dahil idang gitrabahoan. Dahil raka yelo ka yung pinja, ang puong. Ang puong. Ay, ang puong. Ang puong bal. Hala, nang daga naglab tubing, magwatag silupin, Bing. Dara, gilig ka aglag to, buy lami. Huy, lami na. Lami ba? Awag, bulang huy. Ito sa silupin ka. Asam taagi. Ay, karag, paslabi. Grabing, tapuan na yung bing-bing dyan. Majijig ka ipauyab ni Romeo. Dadag plato. Paslabi na, aglag to, gawin lami. Di man ikaw mukhaon, ako man. Magani. Naghan paglagi dito. Ay, ba ako kukain? Diyan ka init pa. Diara guys, kaila mo dani guys. Agamangan dani kay kuan, agamangan. Guys. Agamang pangan dani sa mga guys kay LoveTube. Guys. Tara guys, di ka na o guys. Kita naghimisong. Ano? Disgrasya naglimbaroy. Diara ka na hagbang magalis bing-bing. Diara kay mga midari dia. Diara ka uy. Bago pa kag-check up. Lami ni uy. Mo ni ganahan purami. Kasi aslam ko na. Tamis mugud ni aslum. Diara ka uy mahug ka gay manggatig utok. Nahug manggalis bing-bing tiguang na. Kalami dani, vitamins ni. Saan bang? Pisaan ang kuan, nabay unod. Pisaan. Pisaan.
Para sure. Oo, oy. Agoy. Mga babag nga ni guys. Lami naman dito mapakpakan na kay hanotoy na nagkain. Dino hanotoy? Hamis. Para tuwang nakita arang naglalim. Tuas ubos Nga, tumako. Ako manggani. Oh, bisa. Nahug, oy. Bisa. Ise. Uy, shit. Buti pasti pas traba. Sana ginog. Uy, maglibog po tag-atik. Kanang daka. Naul. Napad. Jugod. Naul. Dari na ko maagi unja. Uy, abi ka naman impong. Impong. Ano, init na. Dega lagi nati. Ya. Yes. Dega bitaw. Ako ha, jadi baka din kaon. Mao. Ladag ko lagi rin. Moga hindi nga ni masas. Ay, nanghog man. Sa imong pahiyang dinding di ko kaingan. Hindi ko kainin. Nara ba yung uding nga ni kasagaran? Ijara. Nga si Dalok. Oh. Taste the one. Uy, Taste. taste the one. Nga ni guys na before you eat, you open. Marmag itlog. Dara ni boto. Yummy. Lami. Yummy, manggon. Aslumun. Huwag ka maanad. Matag isa. Huwag ka maanad. Huwag anad-anad. Kaya di ka minja na. May kanan. Minjit mo si Romeo. Wala. Hindi mo magdadaw platos kasada. Ngitaw ita na. Hitsa. Arte po kag-init. Nagka-init, gupod pa nagsa. Magsamot ta. Uy, ano man yung uban nga ukaman mga man. Ayog man. Tinakatang iding. Tinakatang iding. Namut de ko. Paka-paka naman aray. Hinit na. Painit good panagsa. Agit eh. Hindi ka tani agi gawin natin. Maning diha. Uy, darag ang nakuha guys. Gamay ra ang nakuha kay Kuan. Niinit naman. Si Bingbing talawan pag init. Mado na naman yung katilaw tag palalagotos atong baba. Na, lamig ba na? Cute. Murag ako. Uhahay! Ako budak po. Ako buyak po. Hello guys! Nauli na dahil may na Miss Bay. Anang darag resitang liksi. Pila ni kabuk. Isa, duha, tulo, upat, lima. Na si Tirisin. Garang nabasa dari salbutamol. Si Tirisin. Maurain taon. Kaya guban di man lisid basahan ng sinuwat o doktor. Ja, nag-istorya mas liksi ug jahang lula ganina. Unsa man ang cellphone up man. Kuwat pa mis tawag si jahang lula. Tumutawag pag otro. Kay ni Mariano di may friend kay black naman ako siya. I do need a lot. A lot. Tapos liksi taas isapot. Kay kuan pili ag biskwit. Ja marani Diyan kuan. Gipa-check up de penas Aliana kay labog dahi doktor ganiya mo to. Seleksi ang gihatod uguna silang dos bingbing kay banabang pus bingbing. Ja pagkaybaw na dahi doktor ang gibalik si Aliana kay ubong pus Aliana nga duha ka semana na pag-ubong Aliana ja. Katong nagdog bidas Domingos gabi kay kalitra mag si jag. Nan sa tubing nagkulbaan ko kay kalitra mag utok mura paglisid og ginawa ag ubong ni ja ba. Amtong sayang mo pag ni doktor. Alicia Primary Care Facility contact number na dyan contact number. Oh, mo tarag na ba doktor? Okay. Isitang si Tirisin good for 7 days. Puro 7 days man day ni oy. Ay na day 5 times a day for. Ano ni? Sama. 2 times a day. 2 times a day
Taman sa 5 ka adlaw. Ko alangan by salingan. Pain times as needed for grabe pagbas ko as doktor oy. Marmas ka dito ali na si Rota. Bernades Lexian. Bernadis Lexi ka na. Ag alis siya mang gani, jang alis siya na di mo basa. Dito pong Lexi. Tudyo uno nila. Marami guys, kay hapon na po. Salamat sa inyong pagtanaw. Lami ang buhok guys na kay Kong Bingbing. Murag dreadlocks, sana all dreadlocks. Simi dreadlocks. Thank you, Bing. Thank you so much. Salamat sa inyong tanan guys. Bye. See you tomorrow sa among vlog. Bye guys. Thank you for watching.